Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Sa ingon ini na kung kahimtang karon ni Aka miunong nako. Salamat. Salamat. Daghan ko kayong salamat, Lina. Sa ako nang kiingon, tingbalang unya ng imong pasalamat. Sa pagkakaroon ayaw una pagsigig tabi kay dili na makaayo nimo. Gusto ka man kahang maayog dali. Ayaw pagsupak, okay? Okay. Bisan wa ko magtanaw niya. Makita gyapon ako nga nagsigisiyag tanaw nako. Pero sige na lang. Ang importante nga wa na siya magsigig tabi. Ay, ngano man sad gyud ni uy. Nga bisag unsaon akong paningkamot nga makalikay niya. Panahon man gyud mudot-dot namo. Ngano man ni? Lord, salamat. Daghan ko kayong salamat. Dili pa iko. Ngay mo kong gitagahan o ngay kayon nga mabuhi. Niya, gitagahan pag yung kunin mo og bonus. Niya siya. Ag hinungdan nga may balik ang akong kanas pagpakabuhi. Sayod ka, good Lord. Nga bisan sa mga nanglabayng katuigan. Bisan pareho naming may mga pamilya kaniadto. Sayod ka gana. Nga may parte sa kong kasing-kasing nga natipak. O ganang partiha, hinay-hinay nga nabalik dihang nagkita may pag-usap. Daghan ko kayong salamat, Lord. Daghan ko kayong salamat. Higop aning init kasabaw aron daling mo balik ang kapaskok sa lawas nimo. Hinibaw kung naluya ka. Wa kay tarong tuog og makaluya sa ang tubang kabalaka. Kay galoto, ine. Oh, nga naman. Oy, wa na hilo ha. Ibaga gyud nimo nanding ay. Nangutana lang ko kay sa akong nahinamduman. Dili man ka makamaong muluto. Bisan gani ni tubig, modokot pa. Huwag ni ka malimot na initubig. Ay, waoy. Di gid ko malimot, anak. Nga nagkamping ta, unya ikaw ang gitahasan nga magpabukal og tubig. Og naibong na lang ang tanan. Nga kape naman sa oras. Wa pa magiinit tubig. Unya di ay natog ka og mihubas ang imong giinit nga tubig. Hantod nga nagaso-aso na ang takore kay wa na sud tubig. Matay ko rin. Sa akong paminaw, kung nabata-bata pa ta karong panahon na, magkabalik naman yun ta pa. Ngano ka diha? Karon ng gani, namarog akong balipo. Murag, may mihapuhap sa akong dugan. Yabag ka diha nandeng. Ngano ka? Kalit man lang ka diha, oy. Wa kagyud malimot sa mga pangitabo kaniadto. Imo pag yung maestorya nga detalyado. Sa ato pa, wa gyud di ay ko mawa si mong kasing-kasing. Bisan sa kadugayon sa panahon nga nagkalagyuta. Ay! Parehas manggod ta. Wa man sad ka malimot nako, God. Kay di ay. Pareho bayatang nagdumot
sa usag-usa. Unsaon na to pagkalimot, ana? Aw, oo, di ay no. Maon na. Higop na ko sabaw eh. Pero, Hmm? mahal pa man nato ang usag-usa, di ba? Ay! Ay! Usa mo sa kanimog sa baoy. May gani, dili kayo init. Ay, pasensya na, pasensya na. Kadali ha. Ay, ayaw lang pagluhag. Diha ka lang. Matay. Kilami ba sa akong pamati, oy? Nakasa na hinoon ko ni Moda. Uy, usaom na imong tubig, plagana. Ay, tsapuhan, tika. Tsapuhan ko ng imong naong. Ay, asa na ba tong labakara? Di ara. Ay pa ha. Ay, pagluhag. Kalimpyuhan na kong imong naong. Ayag luhag. Oh. Sanada. Ayaw na pagsulte og makapakurat na ko. Di bagot tinuod akong gisulti. Kini lang imong gibuhat nako karon. Usa man di ay tawag nimo ini. Okay na, okay na. Wa na ka manimahang sabaw. Kuwang naman lang ko nimong hagkan. Di lang sa tikahagkan. Kay makawang ang unya ang tanan. Ha? Usay makawang? Hinamdumi nga nagkabalik ang maayo natong kabubuton. Tungod kay parehas na ang nakahukom nga ipadaplin ang atong mga garbo. Tungod og alang sa atong mga apo. Nga mahimutang na sila. Nga magkabalik sila og magkadayon na. Aw, wa bang kumalimot ana ba? Mao. Pero, Mao nga besan unsa pa ni atong gibati para sa usag-usa. Dili na lang nato tukion pa. Basta kay kining atong gibuhat para ni sa akong apo nga si Sandra og para sa imong apo nga si Koke. Kasabot bang gyud kas akong ipasabot? aw, good. Pero, sa tiyod anay lang. Di na sabta maglipod-lipod. Ako sa kagaksunon ka nako karon. Sa mga ako kagaksunon sa nimo. Huh? Ako sa kagunon ka nako. Sa mga ako kagunon sa nimo. Huh? Wa ko magkumidya ko din. Mao na akong gibati karon. Kung nakasiguro ko nga mao sa may imong gibati. Unyag mo'y atong gibate. Unsa man, may mahitabo pa? O kung may mahitabo mangyod, di ka, maulang niya'y atong kamatyan. Kay, pangatake hontang duha ay. Pagpuyo nandeng ay. Kureng. Ay, may pagtabangan din naghigop ang sabaw, samtang dili patantong bagnaw. Ay, ayaw naguguol-guol diha. Pasalamatan na lang nato kining mga higayon nga ingon ene ay. Ayaw nagpangandoy ug mas labaw pa ene. Kana kung gusto ka pang malugwayan ng atong mga kinabuhi. Gusto pa man ka kang magpakabuhi. Aw, siyempre, uy. Kan mauna. Padayon ta. There was something in the air that night. Tiwasa o. Di na ko. Pasensya higyo ning pagkauna. Kay unsaon, dili ka pa man makapamili og kanon. Mag-agad ka pa man gyud unsay pagbuot sa doktor. Okay ra. Ang importante, ganiya ka. Inom na. Inom na, pero ayaw lang kayog daghana ha, kay muinom kapag tambal karon taod-taod. Ang imong presensya, tambal na para nako. Kung magsige ka pagtabi diha, dugay pa gyud ang maayo imong mga samad. Kalaki ka lang gyud. Okay ra. Ang importante,
nga paspas ang kayuhan sa samad sa kong kasing-kasing. Kung dili kapag gani mo hunong, mupauli gid ko ba? Ah, Thank you, Lord. Na-refresh gid ko nga nakatuog kog talong. Ay, tuod di ay. Muhapit sa day ko ni Lola sa ila ni Cookie. Kumusta na ka siya dito uban ni Lola Nanding mo? Nagkasinabot na gid ka atong duha. Nikilig naman ni noon ko para nila. Oh, uy. Si Cookie. Hello? Ay, salamat. Nagmata na ka. Nag-drive ko karon oy. Paingon ko sa inyo. Oh, mo ba? Sige, sige. Dire na lang tabag istorya. Magkurso ko sa bahay. Bye-bye. Bye. Lord, napunan ang akong kadasig nga nakadungog ko sa iyang tingog. Pero, ako na kiningkilift ni mo ang bahay na mong duha. Ikaw na lang kipahala na mo. Ikaw na lang yun, Lord. Aw, para din din hinato ang pizza. Abi na ko para ospital ni. Para ato nilo. Kaon na lang mo ni Lola. Oh, ikaw di ay dong. Huwaton na ako si Sandra. Paingon naman siya din Oh, mao ba? Ay, magpaabot na lang sad mi ay. Ups, Nandeng, ibalik ko na ang pizza sa kahon. Ha? Ibalik. Ayaw na Loy. Kaon na na. Ikaw sa Lola, no? Kaon na lang aron doon ay kadungas Lolo. Ay, nahala. Sige. Uy, si Sandra na ron. Oh, my favorite pizza. So cheesy. Naka-recharge jud ka. Naka-recharge yun. Punan pa ini sa mot. Thank you, ha? Puyog lang di ka sa ospital. Kita lang duha mo bante ni sir. Oh, sige. Aron makapahawi sabtos Lena. Naon siya nagkaroon duha? Aw, dali na to maayo si Papsi kay inspired naman to. Maagyad. Maagyad na akong gikabalakan pag-aya. Nga maayo pagdali si Jong? Huh? Ang dili ang pagkayo, oy. Kung dili, kanang imong giingon, Sandra, nga inspired. Aw, Hehehe. Anong hihihi magkada Nandeng? Hawa lang. Nagkatawa lang ko. Karelate ka, lo? Baya. Okay naman ko nang ma-inspired. Pero kutob lang diha. Di na lang ulapas. Mo na. Way lapasay. Onyag kapalaran gyud magbuot. Kita lagi magbuot sa atong kapalaran. Kita ang doon control sa atong mga desisyon. Kamis lolo ni Mokuke, nakadesisyon na gid me. Mao nga kadto sab si Lina og si Jong, kinahanglan mo desisyon sabto sila. Pero dili para nila, kun dili para ninyo. Kamong duha. Pangadto na mo sa ospital, aron makapauli na to si Lina. Gikapoy na siya to. Sige na. Pagadto na dayon mo. Kay tingalig, nagkadibilapay na ubalik ang duha na si Bakula. Sige, nakaw na mo. Ako nang gi-chat si Sandra. Wa pa man sad mo reply. Inig-abot niya mulakaw na sad ko, ha? balik ugma ha. Oh, Naibaw ka ba? Sawa ka pa. Luyag yung kayo nga kibati. Pero siya mong pag-abot kanina, ug hangtod karong mga orasa. Dasig yung kayo nga kupamati. tanawa. Nagsige ka na sad og tabi. Gidid-an ka baya gid sa doktor. Oh, Daan pag yun ko. Importante pag yun ko para nimo. May pagbati kapag yun para nako. unsa? Huwag kay gisulti. Pero imong gipabati nako ang imong pagkamuma o pagmahal. Salamat.
Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!